Ano na pamanta diri ba yoy? Mintras sa iyo pa, nguli na na. Di na to dayon no ng pagkuha sa gold na. Kay kulbaan ko diri gud. Anong lugar oh? No naalang, kasi may tapos mo kinabuhi kung makita na natong bulawan. Baga kayong kwarta. Wala kay problema si mong kinabuhi. Magigda na ka sa salapi. Iba mo nga delikado bay. Kung saan mo to na, ang sitwasyon good. Si Lisod, nagalisod na. Si Inso, ano yung condition siyang kuhan. Nagalisod ba mi? Abot bulit game sa utang. Tanawa bay. Huwag mong kadungog sa balita. Daggan na kayo ang gipampatay diri. Tungod na si pagkuha sa katumbulawan. Wala ba mong kadungog atong naada ko ni magbantayan ni nga lugar? Kulbaan na ko bay kay basin kita may sunod biktima ato. Bisag madiskwido niyo ang kinabuhi bay. Ako ning buhaton ang alang sa akong ginikanan. Istoryahi. Amaw, may ka? So, anin na lang kay nagkasinabot naman ta. Buwag-buwag lang ta ninyo para mas dali na ito makita ng bulawan. Ikaw, Lisoy, adto ka ngadto. Daryl, Dre, Cesar, ngadto, ako, diri ko. Sabot. Para dali na ito makitaan. Si Gregoria, kinsa man ka? Gusto mo ka pagkataw? Klaro hindi ko tao. Amerikano ko'y. Ano mo mga negro nung? Mas negro na ako mo daw. Katapasan mo na! Unsa man ron? Inso! Isoy! San? Asa na ka to sila? Ang saag mo kanida. Inso! Ikaw na! Asig binuang ha! Oh, Brad! Asig binuang dyan, Brad! Sundo mo na ako.
dali. Patay. Lain na gid ni. Sana ka ni. Ikaw ramday na, Brad. Hugumsa mo ka diri. Si Zar. Itugnaw ko. Ha? Unsay kitugnaw? Naunsa mo ka? Bayad na ka? Dugay naman ko ni gitag ang akong gibati para kanimo, sir. Nahadlok lang ko nga. Bisag lahi ang imo pagbati para kanako. Isoy. Bayad sa ko. Oh, kita na lang din, sir! Ay, mabuya! Enough with the nonsense! Bantay lang ka, mabuya ka! Kinawag ka rin! Bulaga! Ito siya! Totoo naman ay katapat mo babuya ka? Sige, paulin ako.